Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Sunod-sunod nga sunog ang giatubang sa mga residente sa Cebu City, sulod lang ni sa usa ka adlaw. Tulo ka sunog ang nisilaob sa mga residential area didto niadtong Sabado de Gloria. Nahitabo ang unang sunog pasado na alas 12 sa udto. Didto ni sa usa ka abandonadong balay sa barangay Zapatera. Niabot pa sa kapinduha ka oras usa pa napalong ang maong sunog. Unya bandang gabii naa na sad sunog sa usa ka residential compound sa Sitio La Guardia sa barangay Lahog ug napaong ni hapit usa ka oras. Pero wala pa gani maabdi og usa ka oras, mas dakong sunog ang nidilaab sa kabalayan sa sitio proper sa barangay Ermita. Sa initial investigation sa Bureau of Fire Protection, hapit 350 ka individual gikan sa 98 ka pamilya ang apektado sa sunog. Abot sad og 36 ka balay ang nasunog ug nagbilin og nagkantidad nga 2.34 million pesos nga property damage. Mao sa lamang kani atong balita, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages News 5 para sa pa mga balita ug update. Amping tangtanan.